ang akong problema nga sobra kasakit, sobra kabugat nga miabot kanako o nahitabo niadtong Mayo 2024 nga sakit kayo o bugat kayo nga problema. Sakit kayo nga nakaingon sa akong sakit nga severe mental depression tungod kay nasakitan ko kayo sa maong problema o maong kasakit nga wala nako damha tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babay nga tinuray nakong gimahal o gigugma nga walay sama nga taga San Isidro, Gutalak, Zamboanga del Norte. Nasakitan ko kaayo maong nagkasakit ko og severe mental depression.